Presyo sa isda sa General Santos City Public Market misaka og gis ngadto sa 60 pesos matag kilo. Matog sa mamaligyaay, gamay matud pang supply sa isda tungod daot ang panahon. Ani ang report ni Abby Caballero. Kapin semana na matud pa nga taas ang presyo sa isda sa Johnson Public Market. Gani ana sa gis ngadto sa 60 pesos ang gisaka sa presyo matag kilo. Ang tuna nga tag 320 to 330 pesos lang at tag 350 to 370 pesos na. Kung kaniadto ana lang sa 160 pesos ang burot, karon tag 220 pesos na ang kilo. Ang bariles 220 pesos na sab matag kilo. Ang budboron nga tag 130 pesos kaniadto karon 170 pesos na. Ang bangos 10 pesos ang gisaka ug anaa na sa 170 pesos per kilo depende sa gidakon. Ang sambahanon nga tag 80 to 90 pesos lang kaniadto anaa na sa 120 pesos ang kilo. Nabati daw gayod sa mga mamalitay ang pagsaka sa presyo. Busa ginagmay na lang una ang ilang ginapalit. Ang gulay subakan og pinaritong isda. O ginagmay na ana jud ma'am kay matay di na jud madala ma'am. Kung sweldo nimo 300 di na madala. Kapadita pero gamay-gamay lang po jud. Gagwanta na lang, tilapia lang ganito sa raka kilo. Sumala sa mamaligyaay nga si Dino tungod sa nagkamahal nga presyo sa isda, halinon daw karon kining mga isda nga ginatawag nilang reject nga anaa lang sa 60 to 70 pesos per kilo. Hinay kay murag nahadlong sila sa presyo suwani mo sila tag 220, 200. Mura nagmodaga na sila. Mao na mangita na lang sila brato nga aran para nang RG, arang nagawas udan tinay. Ang pagsaka sa presyo tungod matud pa sa gamay nga supply sa isda, sanglit daghan ang wala una na nagat, hilabi na kadtong mga gagmay nga bangka tungod sa daot nga panahon. Lauman matud pa ang pag-ubos sa presyo sa isda ugaling abunda na sab ang supply. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio sa kamera. Ako si Abby Caballero para sa One Mindanao.